ning tawanan niyong matagak adra wala mi reply ha. Ay, magbuti ayit. Wala lang kabalo sa akong problema. Basig wa ka kabulos mong ginabuhat dra, lubay ra ba na dyon? Baba dra. Pasagdi na ko yit. Pusnan nga nawa nagmahal sa kuha. Pasagdi na ko yit. Hala sige dyon, padayo na dyon, ambak na dyon, puslan man. Ay, lagi ko rin no. Awal lagi niya. Mambak ko rin. Hala sige dyon, ambak dyon, para may banal, gisog-sog ka dyon. Ito, ang taan eh. Mambak ang siguro ko ani. Astilan pagdali, ambak na dra. Kadali lang good. Ambak na. Dili ang ambak ha. Kadali lang good. Kung na kay problema, maambak ka, ayaw diriya kay mubura kay niyo dito, kay Gabi na yung kay ka ba? Wala yung kay pakialam sa kuha ba? kabalo ka dyon, tanan problema na ay solusyon. Nalagi solusyon. Pero ako wala. Unsa mo gid na yung problema di ay? Yit. Wala dyan po ko yung karon. Ha? Pastilan. Yit. Natutas ka yit. Oh, ngano man? Kanusa? Katong nga adlaw ba? Hello my loves. Ha? Gimingaw na kasako nga bag-o ra kita kita gahapon. Sige, mag-in na lang ta. Sana May mo siya na yung iyam. Ayaw lagi ka balaka lagi, lipayon lagi ta karon. Sana all. Kamay. Usa man ka. No, gilak-gilak magadre. May pa siya na yung iyam. Si Boyet. Oh. Nakauyab man gyud na. Ngano dahil si problema dahil mo hilak-hilak maka? Wala ko yung iyam. Pastilan mo ra na imong problema. Oh. Pilan din mo edad ay? Kapit na ko mag-30. Yung wag po kayo uyab. Wala na ko yung iyam mo. Ay kabala ka pa rin John kay tabangan tika. Tabangan ka. Tabangan tika. Unya, tabangan tika unya. Mangitatag ka ng mauyab nimo. Gusto ka? Salamat kayo pang ring. Gusto ka? Iboto na to tanan. Ako strategy para makuyab ka. Saban. Social media. Social media? Mag-post sa dito og tanan nga mutukob atong pangadtuon. Balay-balay. Okay sa mo ha? Sige, salamat Pero kayo. sa dili pa ta magsugod, mangayo tag sa inyo. Grabe ka harsh po ni mo Lord oy. Di, dali ka makayab, Jun! Ikaw na luwa ka ba? Ayun, sagdi na. Galas ko resulta ni malibang tadi maplasa sa IR. Oy! Sergio? Sarge! Asaman mo? Ah, tabangan na mo si John, mangitag uyab. Mangitag uyab si John? Maayo na. Pagkugi lang mo kay makita ra lagi mo. Salamat. Salamat, Sarge. Sarge! Ay, taysa. Ay, nala siguro mo pangita kay alanganin man. Balaan mo tulisan. Kabuang ninyo. Naman tayo sa parin. Ay, galas ko. Di lang ko ito mga suko, God. Sige, Sarge. Sa namin, Sarge.